Ang gagmay nga mga bata karon nagamit sa digital na mga produkto ug busa magpabilin nga contact sa usa ka screen sa dugay nga panahon bisan 2 ka oras sa usa ka adlaw. Ang pagkunhod ba niini nga oras makatabang sa mga bata nga mahimong dili kayo maglingkod? Aron mahibal-an ang pipila ka mga eskolar sa Denmark nagbahin sa 150 ka mga bata. Sa eksperimento nga grupo ang mga bata migamit og screen nga wala pay 3 ka oras kada semana sulod sa kinatibuk-an nga 2 ka semana. Unsa ang mga resulta? Sa eksperimento nga grupo ang mga bata sa kamahinungdanon nagdugang sa ilang pisikal nga kalihukan mahitungod sa 45 minutos sa usa ka adlaw ug labaw pa. Unsay atong nakatunan karon niining medikal nga impormasyon nga hapit kadto nga sa oras ang gikuha sa pagtan-aw sa screen na tani sa pisikal nga kalihukan mahimong isugyot ang kampanya sa pangahinong daghang pisikal nga kalihukan sa gawas. Magkita ta sa Med4Care.